Tulo ka mga turista o driver sa van na angon human matagak ang ilang van sa usa ka pangpang sa lungsod sa Duero, lalawigan sa Bohol. Miagi una og grabing kalisod ang Duero Emergency Rescue Team aron maabot ang nahimutangan sa mga biktima. Si Chelo Valiana sa report. Tulo ka sa dai survivor. Babae usa, duha ka laki. Bangi. Barangay Angilan. Kini ang paghulagway sa pipila ka mga tao sa kahimtang sa mga biktima sa aksidente. Gihulagway nila nga lisod ang pag-rescue sa mga biktima tungod kay ang pangpang gibana-bana nga may gihabugon nga 50 metros. Giputol pa sa mga rescuer ang pipila ka punuan sa kahoy o gihawanan ang kasagbutan aron lang maabot ang nahimutangan sa mga biktima. Madungog pa ang pagpangutana sa rescue team sa kahimtang sa mga nabiktima sa aksidente. Morning driver na sila sa ligid. Okay ang daw pasyente, katingog pa ang driver. Magpaabot na lang sa dirt sa rescue team o sa ilang may money. Di may makatandog ani nila. Kay kami ordinaryong tao rami. Matud ni Jojo Patindol, gikan sa Strawberry Farm ang tulo ka turista, dihang kalit lang nahug ang van nga ilang gisakyan sa pangpang sa may barangay Angilan sa lungsod sa Duero sa Bohol alas 2 sa hapon. Sa kakusog sa pagkahagbong sa van, dayag kaayo ang pagkalumping niini. Gidadayon sa ospital ang mga biktima. Sa pagkakaron, nagpaalim na sila sa tambalanan. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.